Maysa nga aldaw man maneho akjay ko baho. Bip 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 inak nakita balasa nga permit labsat na. Sinurot ko jay kotse nga service na. Aan ko nakita adda sumungad. Aan ko analisyan si kami bigla kam nagdinumparan. Di nakapuutak kit adda nakmeten jay ospital. Inasikaso nak jay nurse nga pinili ni nanang ko. Nurse nga pinili ni inang ko. Bigla metla jay nurse dituyen. Ket kaslanak lang nakakita anghel gapot pintas na. Ket uray pa'y kasta daytoy ti imbaga kanya na. Ading agad langitin. Ading agad langitin. Tata si kayo ba ni San Pedro? Si kayo ba ni San Pedro? Okay lang kanya no siya debulin. Dinapatikit sikat kadwa. So nga ading agad langitin. Ading di rumwarak inawis kut sunat agpakasan. Nawis kut sunat agpakasan. Di nakinayat kit imbaga na adda asawa na. Imbaga na adda asawa na. Kit linakam ko unay dyan balikas na. Kejak anak kita agda na'y busin. Syakit natin nagjay semento. Ulukit na ituktok. Di nakapuutak ket ada akman dituye. Akman dituye. Inasikasunak jay nersmet nga pinili ni manong ko. Nersmet nga pinili ni manong ko. Bigla metla jay baro aners dituyen. Sinalutsud ko pa'y sunano ada asawanan. Awan ko na ket daytoy pusok permit ragsak na. Imbaga kanya na ading agad langitin. Ading agad langitin. Tata si kayo ba ni San Pedro? Si kayo ba ni San Pedro? Okay lang kanya no siya debulin. Dinapatik ket sikat kadwa. So nga ading agad langitin. Ada agad langitin. Ading ada agad langitin. Tata si kayo ba ni San Pedro? Si kayo ba ni San Pedro? Ading ada agad langitin. Ading ada tata si kayo ba ni San Pedro?